sa mga iya sa diri. No, himo man ta niya nga mga tinan, tilugyanan ligita ato ang nga usa nato nga mapasidunggan nato ang Ginoo, hatag nato ang iya sa Ginoo. Kay kung di kuti-kuti kita sa Ginoo, daghang kay ta ko kayo ta og bayronon gyud, no? Mapasidunggan nato ang gingharian. Kay tanan nga butang atong gibuhat diri, all things are recorded, no? Gi-record na tanan. Ngayon ang Dios mahigugmaon ang iyang mahigugmaong kalulod, nagalungtad sa walay katapusan. Tinuod man na siya. Pero nga kita magpadayon ra kita, no, sa pagpasidungog, padayon lang kita sa pag-obey sa iyahang kabubuton. Kay tanan ra ba nga atong gibuhat, recorded ra man na tanan. No, unya pag-atubang nato sa Ginoo, detalyado gina nga gi-record sa Ginoo. Di ita ka-deny. No, dili kita ka-deny ana. Kay tanan butang gi-record na dito sa langit, dito sa Dios. So ang Dios nga giila nato nga King of Kings and Lord of Lords, siya ang tagiyas tanan, na siya ang nagamando sa tanang gobyerno. Mo gani nga nagyutay prayer, natay pag-ampo, natong i-pray ato ang nasod, atong dapit. So answer prayer gyud ang ato ang election, no? Walay kagubot. Nung gihatagan ta niya mga tawo ngadto, idaghan ang nag-pray, no, nga naa ang kalinaw. So ang Dios mo ang nagdumala sa tanan, no? Ini nga dapit dili kita, no? Ang otoridad mohimo og mga panginahanglan nga supak sa kabubuton sa Dios sa iyang katawhan, kabaluta mo since natay kuan ba discerning spirit. Kano sa nga dili na siya maayo, dili na siya maayo, no? Naay mga butang sa gobyerno nga dili maayo, ma-discern ka ana. No, nga to nga i-pray nato na mahimo na nga kuan ba. Dili pud ta pwede nga magsupak-supak, no? Ang ato lang natay prayer, nagaantag mga leaders nga maayo para ang panggobyerno mahimong malinaw, naa ang kalinaw. So si Jesus ang mga apostoles nahibalo kaayo ni ining atensyon. Samtang sila nagministeryo sa maayong balita sa landong sa mga paganong mga sisa